Salamat. Puhon, pagbalik na po, naray kalsada. Ni matagid tawo ng mga katawhan diring dapita nga puno sa kalipay ug kahinangop mga palangga. Kinsa gud tawoy dili malipay? Kauban ang atong halangdong mayor mga langga, Mayor Manuel G.R. Zamora, Kapitan Melmer Lapides, kauban pud si Kagawad Ronnie Sahonia, Ma'am Sisit Lomansok, mga engineers, kauban pud ang atong mga abtik nga kapulisan ug uban pang staff sa LGU Moncayo Langga. Sa ikaduhang higayon, uban nilang gisubay ang kalsada nga dugay na natong gipangandoy mga palangga ug malipayon nilang gipaabot kanato nga gisugda na pag-abli ang kalsada padulong diri sa atong dapit langga. Kinsa may dili magsadya sa kalipay ana, di ba? Ang purok 18 awaw Moncayo makalsadahan na. Nakaamis kaayo langga, di ba? Usa ka batanong mayor gayod ang nakadungog sa singgit sa katawhan diring dapita. Mani klaro nga age doesn't matter langga, di ba? Kay mapabatanon o idaran man ka nga nanguluan ang munisipuluha. Kung ang imong kasing-kasing mapinanggaon og kabalo mo lantaw sa sistema sa katawhan, mangita gayud kag pamaagi nga matabangan gayud ang mga nanginahanglan langga sama sa gibuhat ni Mayor Manuel G.R. Zamora. Usa ka mayor langga nga dako kay pagpangga sa mga katawhan ug taas kay pangandoy para sa mga nasakupan. Thank you so much Mayor Manuel G.R. Zamora. Hinaot nga himuon kang sumbanan sa ubang politician nga naglingkod sa taas aning nasura. Dako na kayong tabang ang dalan nga imong ipatuman padulong sa purok nga among nahimutangan. Thank you so much Mayor, bot namong ipaabot ang among dakong pagpasalamat diha nimo ug sa tibok staff sa LGU Moncayo, Davao de Oro. Salamat. Salamat. Puhon, pagbalik na po, naray kalsada.